ESRP, nilangkob nga hisgutan. Sudlanan ngadto sa kadungganan, tao sa Dios nga bug-os nga sinangkapan sa pagkaginamhan diha sa grasya nga naa ni Kristo Jesus, aron hingpit nga matuman ang atong pagpangalagad diha sa bugtong talagsaong pagpangalagad sa pamatigayon sa Dios. Semana 2, uluhan, gitawag ta sa Dios sumala sa kaugalingon niyang tuyo. Moadto ta sa Semana 2 sa ato nga morning revival. Kini nga morning revival or kini nga simanaha may duha ka mga punto. Una, may kalabot sa pagtawag sa Dios. Ikaduha, kalabot sa kaugalingon niyang tuyo. Ang Roman numeral 1 ug 2 naghisgot niya siya sa pagtawag sa Dios. Ug ang Roman numeral number 3 naghisgot sa tuyo niya o sa kaugalingon niyang tuyo. Ang Roman numeral number 1 naghisgot niya siya sa ning balaan nga pagtawag sa Dios. Unya ang dos, Roman numeral 2, naghisgot siya sa tuyo sa pagtawag niya. Unya sa kapulihay sa kinini ang kaugalingon niyang tuyo. Matuta sa Roman numeral number 1. Ningon si Pablo sa 2 Timoteo 1:9 nga nagluwas nato og nagtawag nato ang Dios pinaagi sa balaang pagtawag. Dili sumala sa atong mga buhat, kundi sumala sa kaugalingon niyang tuyo. Ningon ang nota, ang grasya nga gihatag kanato diha ni Kristo, gituga na nganhin nato sa wala pa magsugod ang kalibutan. Usa kini kalig-on og dili matarog nga patukuranan, nga lig-ong nagbarog batok sa nagkadaot nga kahimtang ug nagbutyag sa kawala gyoy mahimo sa pagpanimbasog sa kaaway sa pagsupak sa walay katapusang tuyo sa Dios. Aron sa paglig-on kang Timoteo, gipaila sa apostol ang ilang pagpangalagad nga nahiusa ning tuyua. Pagpangalagad sa mga apostol nang dasing ngadto ni Timoteo, kalabot nining tuyua. Nya kini nga pagtawag dinhi, gitawag ni siya og balaang pagtawag. Unya ang A, B, C ug D kini siya nga mga punto, may kalabot ni siya sa tuyo sa Dios sa pagtawag kanato. Unya ang E ug F, may kalabot siya sa tuyo sa Dios sa pagluwas kanato. Ningon ang A, giluwas ta sa Dios dili lang aron makapaymulos sa iyang panalangin, kundi gitawag sabta pinaagi sa balaang pagtawag. Sa pagtawag nga dunay pihong tumong aron magtuman sa iyang tuyo. Sa pa dunay pihong tumong ang iyang pagtawag nato para unsa man aron magtuman sa iyang tuyo. Unya ang punto B ningon, ang pagkatinawag sa Dios pagkaginahin man ngadto sa iyang tuyo. Nahimutang mga ginahin ini. Unya ang punto C ningon, ang tuyo sa 2 Timoteo 1:9 mao ang plano sa Dios sigon sa iyang kabubuton nga ibutang ta ngadto ni Kristo ug iusa ta kaniya aron makaambit sa iyang kinabuhi ug posisyon ug mahimong iyang panghimatuod. Ang punto D ningon, giluwas ug gitawag ta sa Dios sumala sa kaugalingon niyang tuyo ug karon mahimo gyung tuyo nato ang iyang tuyo. Kay gitawag man ta sumala sa kaugalingon niyang tuyo, mahimo gyung tuyo nato ang iyang tuyo. Unya sa punto E, ningon siya, tan-awon gyud nato ang kaluwasan sigon sa pagtan-aw sa Dios. Ang tuyo sa kaluwasan sa Dios mao nga mabatunan sa mga gilalang o gitubos niya ang pagkaanak. Sa ato pa, mabatunan ang kinabuhi sa anak ug masama sa dagway sa iyang anak aron mahimong panganayng anak sa daghang magsuon. Ningon ang 1 Juan 5, kini ni 1 Juan 5:11 ngadto sa 12, ningon siya, ug kini ang panghimatuod nga gihatagan ta sa Dios sa kinabuhing dayon ug naa kining kinabuhia sa iyang anak. Unya ang bersikulo 12, kadtong nakabaton sa anak dunay kinabuhi. Kadtong wala makabaton sa anak sa Dios, walay kinabuhi. Ang pangimatuod sa Dios dili pangimatuod lang sa mga anak niya ni si Hesus o sa anak niya si Hesus, kundi nang himatuod sab nga gihatagan ta niya kinabuhing dayon
nga naa sa iyang anak. Ang iyang anak maoy palagianan nga nakahatag siya nato sa kinabuhing dayon nga maoy tumong niya alang kanato. Kay naaman sa anak ang kinabuhi ug ang anak mao ang kinabuhi, ang anak ug ang kinabuhi usara, dili mabulag. Busa ang nakabaton sa anak dunay kinabuhi ug ang wala makabaton sa anak walay kinabuhi. Unya ang letter F ingon sa dili pa ningon ang Roma 8:29 kay ang mga giila niyang daan gitudlo sab niyang daan aron mahisama sa dagway sa iyang anak aron mahimo siyang panganay sa daghang magsuon. Unya ang punto F ningon naglakip ang kaluwasan sa pagkaluwas nato sa tawhanong kinabuhi nga walay kahulugan. Ang 1, 2 ug 3 nagpatin-aw niini. Giluwas ta sa ebanghelyo gikan sa tawhanong kinabuhi nga walay kahulugan ngadto sa kahulugan sa universo. Unya ang 2, gilalang sa Dios ang tawo nga dunay dakong kahulugan og tuyo. Apan nahulog ang tawo ug nawala ang kahulugan sa kinabuhi sa tawo. Unya ang 3, sa kaluwasan sa Dios giluwas ug gidalatan niya balik sa orihinal nga tuyo nato nga mao ang kahulugan sa universo. Ang Roman numeral number 2, may kalabutan ni siya sa tuyo sa pagtawag sa Dios. Lingon kini, ang walay katapusang tuyo sa Dios, pagpaambit man sa iyang kaugalingon nganha sa pinili ug tinubos nga katawhan niya aron masama sila kaniya sa kinabuhi ug kinaiya apan dili sa ranggo sa pagkadios aron mapadako ug mapalapad ang iyang pagpadayag. Ningon ng Episo 1:5 ug 9. Gitudlo tangdaan ngadto sa pagkaanak pinaagi ni Hesukristo alang sa iyang kaugalingon sumala sa gikahimutan sa iyang pagbuot. Unya ang bersikulo 9 nag-ingon nga nagpahibalo kanato sa misteryo sa iyang kabubuton sumala sa iyang gikahimutan nga gimbutan niya diha sa iyang kaugalingon. Ang nota sa 5, bersikulo 5 nag-ingon, ang pagtimaan daan sa Dios nato, pagtudlo man nato ngadto sa pagkaanak. Kini bisan sa wala pa ta buhata. Busa isip mga binuhat sa Dios, ipanganak gyud ta pag-usab niya aron makaambit sa iyang kinabuhi ug mahimong mga anak niya. Nagpasabot kini nga dili lang dunay kinabuhi, kundi dunay posisyon sab sa usa ka anak. Ang mga gitiman-an na sa Dios dunay kinabuhi nga mahimong iyang mga anak ug dunay posisyon sab nga manunod niya. Ang mabalaan sa Dios pinaagi sa pabutang niya sa iyang kaugalingon ug pagsagol sa iyang kinabuhi kanato maoy kahikayan ang paagi samtang ang pagkahimong mga anak sa Dios maoy tumong tuyo ug may kalabutan sa pagkausa nato sa anak sa Dios ug mahisama sa gitinong porma sa dagway gyud sa panganay ang anak sa Dios aron ang tibuok natong pagkatao lakip na ang atong lawas maanak sa Dios. Unya nagpadayag kini nga may pagbuot ang Dios ug naa niini ang iyang gikahimutan. Gitudlo na tangdaan sa Dios nga mahimong mga anak niya sumala sa iyang gikahimutan kun kalipay sa iyang kasing-kasing. Lahi sa basahon sa Roma, ang basahon sa Episo wala manukad sa masal-anong kahimtang sa tao. Nanukad hinuon kini sa gikahimutan sa kasing-kasing sa Dios. Busa mas lalom ug mas habog kini. Ang punto A niingon, may kalabutan kini siya sa duha ka pilo nga pangutana sa basahon sa Hob. Ang B sa tuyo sa paglalang sa Dios, ang C sa walay katapusang tuyo sa Dios, ug ang letter D may kalabutan sa iglesia. Ang letter A nag-ingon, naghatag nato og duha ka pilo nga pangutana ang basahon sa Hob, kalabot sa tuyo sa Dios, sa paglalang sa tawo ug sa pagtagad sa piniling katawhan niya. Unang kinini ang punto. A. 1. Ang tubag ning pangutanaha mao ang pamatigayon sa Dios nga mao ang walay katapusang tuyo sa Dios ug ang tinguha sa iyang kasing-kasing ngay paambit ang iyang kaugalingon diha sa Dios ng Trinidad niya isip amahan diha sa anak pinaagi sa espiritu ngana sa piniling katawhan niya aron mahimong ilang kinabuhi og kinaiya
aron masama sila kaniya alang sa kaupnganan o pagpadayag niya. Ang ikaduha, tuyo sa Dios sa pagbatok sa mga nahigugma niya bisan sa pagi nga mawad-an, mao nga mabatunan nila siya sa kinahingpitan gyud aron mapadayag siya pinaagi nila ug mahingpit ang walay katapusang tuyo niya sa paglalang niya sa tao. Punto B. Ang tuyo sa paglalang sa Dios sa tanang kabuhat sa tanang butang, lakip na ang tao, mao nga masagol ang tao sa Dios aron mapalugwa ang iglesia nga lawas ni Kristo nga maghingpit sa bag-ong Jerusalem aron may mayaon siyang mapadayag. Punto C. Ang walay katapusang tuyo sa Dios sigon sa gitinguha sa iyang kasing-kasing pagpakabaton man sa iglesia nga mahimong organikong lawas si Kristo aron mapadayag ang nagkadaiyang kaalam niya. Unya, sa punto D, ang iglesia nga lawas ni Kristo mao ang bugtong talagsaong palagianan nga gigamit sa Dios sa pagtuman sa iyang tuyo ug pagsulbad sa tarang problema niya. Ang 1 ngadto sa 3, nagpakita ni siya kung unsa man di ay ang iglesia. Ang 1 naingon, ang iglesia alang man sa pagpadayag sa himaya sa Dios Amahan diha sa Dios ng pagkaanak nga dunay kinabuhi ug kinaiya sa Amahan. Unya ang iglesia mo'y kinadak-ang garbo sa Dios sa pagpahibalukan ngadto sa mga magbubuot ug mga pagbulutan sa mga manulunda sa nagkadaiyang kaalam niya aron maulawan ug mapildi ang kaaway ug mapadangat ang iyang gingharian. Katulo, alang ang iglesia sa paghiusa sa tanang butang ubos sa usa ka ulo diha ni Kristo pinaagi sa pagbuhat niya sa iyang kaugalingon kanato nga kinabuhi og kahayag. Ang Roman numeral number 3, kalabot ni siya sa kabubuton sa Dios. Ningon siya, aron makakinabuhi sa kinabuhing makatuman sa walay katapusang katapusang tuyo sa Dios, masayod og mobuhat gyud ta sa kabubuton sa Dios. Ningon ang kinini ang Kolosas 1:9, busa kami sab. Sukad sa adlaw sa among pagkadungog niini, wala mo mag-undang sa pag-ampo ug pagpangamuyo alang ninyo, aron mapuno unta mo sa hingpit nga pagkaila sa iyang kabubuton diha sa tanang espirituhanong kaalam ug pagpanabot. Unya, ang nota sa bersikulo 9 nagingon, kabubuton kini sa Dios kalabot sa walay katapusan niyang tuyo bahin sa pamatigayon niya kalabot ni Kristo. Dili kabubuton niya kalabot sa gagmayng butang. Ang punto A, may kalabutan sa Dios nga dunay tuyo. Ang B, ang may kalabutan sa pagpapuno or pagpuno nato sa hingpit nga pagkaila sa kabubuton sa Dios, pagsulod nato sa gingharian sa mga langit. Unya, ang punto D, may kalabutan sa Mateo 7:21. Punto A, Dios nga dunay tuyo ang Dios, dunay kabubuton nga iyang gikahimut-an o gilalang niya ang tanang butang alang sa iyang kabubuton aron mahuman o matuman niya ang iyang tuyo. Ang 1 ug 2, may kalabutan ni siya sa kabubuton sa Dios. Ang kabubuton sa Dios mao ang gitinguha sa iyang kasing-kasing, ang pakigsagol niya sa tao ug ang pagtuman sa walay katapusang tuyo niya. 2, ang kabubuton sa Dios pagpakabaton maglawas alang ni Kristo nga mahimong kaupnganan kun pagpadayag niya. Punto D or B, mapuno gyud unta ta sa hingpit nga pagkaila sa kabubuton sa Dios. Sumala pa sa giingon sa Kolosas 1:9 nga nagampo sila sa Pablo sa walay pag-undang ug nangamuyo alang sa tanan nga mga balaan aron mapuno sa hingpit nga pagkaila sa iyang kabubuton diha sa tanang espirituhanong kaalam o pagpanabot. Ang 1 ug 2, dugang sa nga nagpatin-aw niini, nagsaysay ni siya sa kabubuton sa Dios, kalabot sa Dios. Ang kabubuton sa Dios sa Kolosas mao ang kabubuton niya kalabot sa walay katapusang tuyo niya, kalabot sa pamatigayon niya bahin ni Kristo.
Unya ang dos ingon, ang hingpit nga makaila sa kabubuton sa Dios mapadaygan man sa plano sa Dios aron masayod ta unsay giplano sa Dios nga buhaton sa universo. Nya labing nagpatin-aw niini ang punto A ug B. Plano sa Dios nga himuon si Kristo nga tanan diha sa Dios nung pamatigayon. B. Nagbukas ang pinadayag sa plano sa Dios sa dalan aron labi patang makasinati ni Kristo. Ang 3 ug 4 naghisgot ni siya kalabot sa tao. Ang kabubuton sa Dios alang nato. So may kalabutan ni sa atong kasinatian. Mao nga makailatan ni Kristo nga malangkubon sa tanan. Makasinati niya ug magkinabuhi niya nga atong kinabuhi. 4. Ang paagi nga nahiangay gyud sa Ginoo lugwa man sa hingpit nga pagkailan nato sa kabubuton sa Dios. Kanang paggawi nga gikinabuhi si Kristo. Ang punto C, mao ni ang kondisyon sa pagsulod nato sa gingarian sa mga langit. Kung butang makasulod sa pagpadayag sa gingarian sa mga langit sa moabot nga panahon, buhaton gyud nato ang kabubuton sa amahan karong panahona. Unya, sa dili ang tanang moingon nako, Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingarian sa mga langit, kun dili siya nga nagbuhat sa kabubuton sa akong amahan nga naa sa mga langit. Ang nota sa Mateo 7:21 nag-ingon, aron makasulod sa gingarian sa mga langit, buhaton gyud nato ang duha ka butang, mutawag sa Ginoo ug mobuhat sa kabubuton sa langit ng amahan. Igo nang makalawas nato ang pagtawag sa Ginoo. Apan aron makasulod sa gingarian sa mga langit, buhaton pagyud nato ang kabubuton sa langit ng amahan. Busa dili tanang niingon, Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingarian sa mga langit, kundili ang nitawag ra sa Ginoo ug nagbuhat sa kabubuton sa langit ng amahan. Kay nagkinahanglan man ang pagsulod sa gingarian sa mga langit nga magbuhat ta sa kabubuton sa langit ng amahan, tataw yung lahi kini sa pagsulod sa gingarian sa Dios pinaagi sa pag-anak pag-usab. Kining ulahi pinaagi man sa pag-anak sa Dios nung kinabuhi. Ang una pinaagi sa pagkinabuhi ni adtong kinabuhian. Dugang nga nagpatin-aw niini ang 1 ug 2. Igo nang makaluwas nato ang pagtawag sa Ginoo aron makasulod sa gingarian sa mga langit. Buhaton sabyud nato ang kabubuton sa langit ng amahan. Kay nagkinahanglan man ang pagsulod sa gingarian sa mga langit sa pagbuhat sa kabubuton sa langit ng amahan, tatawag yung lahi kini sa pagsulod sa gingarian sa Dios pinaagi sa pag-anak pag-usab. A ug B, pinaagi sa pag-anak sa Dios nung kinabuhi ang pagsulod sa gingarian sa Dios. Pinaagi sa pagkinabuhi sa Dios nung kinabuhi ang pagsulod sa gingarian sa mga langit. 3. Gibadlong ni Ginoong Hesus ang mga nanagna, naghingilin og mga demonyo ug nagbuhat og mga buhat sa gahom sa iyang ngalan nga mga mamumuhat og pagkamalapason. Ibuhat nila kining mga butanga sa ilang kaugalingon, dili tungod sa pagsugot sa kabubuton sa Dios. 4. Aron makabuhat sa kabubuton sa amahan, musulod gyud ta sa piot nga ganghaan ug mulakaw sa sigpit nga dalan. Niingon ang Mateo 7:13 ngadto sa 14. Manulod mo agi sa piot nga ganghaan, kay lapad ang ganghaan ug sangkad ang dalan nga maghatod sa pagkadaot ug daghan ang manulod niini. Kay piot ang dalan ang ganghaan ug masigpit ang dalan nga maghatod sa kinabuhi. Ug jutay ra ang makakaplag niini. Ang A ug B dugang nga nagpatin-aw niini. Wala malakip sa piot nga ganghaan ang daang tao, kaugalingon, unod, tawhanong pangagpas, ug ang kalibutan, dala na ang tanang himaya niini. Kadto rang natakdo sa kabubuton sa Dios ang makasulod. B. Samtang maglakaw ta sa sigpit nga dalan, pugngan ta sa misteryoso, dili makita kun sulod nung pagkontrol, ug magkinabuhi ta sa pagkontrol niini. 5. Ningon ang 5, bisan kinsang nagbuhat sa kabubuton sa amahan, paryente ni Ginoong Hesus. Ningon ang Mateo 12:50, kay bisan kinsa nga nagbuhat sa kabubuton sa akong amahan nga naa sa mga langit, siya ang akong igsuong lalaki o igsuong babae o inahan. Punto E, kanunay nagpasakop sa kabubuton sa amahan si Kristo nga langit ng hari. Gihimong pahat niya ang kabubuton sa amahan o wala gyoy pagsupak. B. Bisan kinsang nagbuhat sa kabubuton sa amahan,
igsuong lalaki nga nitabang ni Ginoong Hesus, igsuong babae nga nisimpatiya niya, ug inahan nga malulot gyung nahigugma niya. 6. Magampo gyud ang katawhan sa gingarian nga matuman ang kabubuton sa mahan sa yuta ingon sa mga langit. Kini ang pagpadangat sa gingarian sa mga langit sa yuta. Niingon ang Mateo 6:10. Moabot ang imong gingarian, matuman ang imong kabubuton, ingon sa langit, mao mansab sa yuta. Ingon ang nota, sa pag-asa ni Satanas, nailog niya ang yuta, busa dili matuman ang kabubuton sa Dios sa yuta, ingon sa langit. Tungod niya na, gilalang sa Dios ang tao. Sa tuyo nga mapahiuli ang yuta alang sa iyang kaugalingon. Sa pagkahulog sa tao ni anhi si Kristo o gidala niya ang langitong pagbuot sa yuta aron mapahuli kini alang sa tinguha sa Dios, matuman sa ingon ni ana ang kabubuton niya dinhi sa yuta ingon sa langit. Kini ang hinungdan nga gi-establishar sa bag-ong hari ang gingarian sa mga langit uban sa iyang mga magsusunod. Magampo gyud ang katawhan sa gingarian alang niini hangtod hingpit nga mapahuli ang yuta alang sa kabubuton sa Dios sa moabot nga panahon sa gingarian. Amen.